Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Lingon man sa mga artistang makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Abigail, hingkod ang pangidaron. May hinigog mga usa ka langyaw o buntis ko karon. Taga Cebu City ko. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong uyab nga kano. May kalit manggod nga panghitabo, imbis nga nag-process na may sa akong visa, aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Kumapagod sa akong amiga. Siyempre no, magsugat kita karon sa airport sa akong pamanhunon. Pamanhunon yun? As in? Siyempre. Plano na ba yun namong magpakasal? Bisan sa nagchat-chat pa mi. Mauman gani nga moanhi siya sa Pilipinas. Aron maila-ilan niyang ako mga ginikanan o pamilya. Naon, may afam. Huy, inaon niya ako kung mausap ang imong nahuna. Anang Amerikanuha, inikita ninyo ha? Kay ang kunon ko na. Ay, excuse me, bayot. Di na gyud ba usabang akong hunahuna kang Floyd? Mahal ko na siya, yots. Bisan unsa pa siya inikita na mos personal, dili na mausabang pagtanaw pagbati ko niya, yots. Tungod kay sayod kong mapersonal o chat man lang, buotan siya. Siya na gyud ang akong forever. Naol, may forever. Oo, sige na, oy. Pero di ka na. Naanan si Kenan nga, akong gikontak aron sa pagsugat na to sa imong afam sa airport. Sige na bayot, anak. Excited na kay kung makitang akong langyaw nga pamanhunon. Asa man ang imong afam, uy? Dili ka hanis ka? Simba ko kadiha bayot, uy. Nalugutang mas scam ko. Amaw, mangkaka, uy. Kahibaw ko sa tanang detalye siyang flight bayot. Hala, tara ay! Sino ka na may gawas? Floyd! We're here! Hain ko si Ana, uy! Kanagong may way back na ako. Nga naguroy siyang bagahe. Honey! Naon! Mga klaro, bisan layo pa kayo. Puro paminaw ko, no? Masking anino ni Floyd, pamilyar ni mo. Of course, bayot. Ay, hindi na siya. Sige! Chula na yun mo. Ay, sugatan sa naka siya bayot, ha? Honey! Oh, Abigail. Oh, you're more beautiful in person. Honey! Naol! Kapyot yan! Honey. Honey, my best friend, Yanta. I knew him. He's always in your pictures. Your partner in your TikTok videos. Yes, honey. Nauroy! Himan ko niya, uy! Lalaki gina ko. Ay, What does he say? ay, da. Ay, da. Do you have a twin stage? Can I have him? Funny, man. Di ba naman sunoon ko? Sa bago ko rin basta. Sige ko kayong tawa. Ba't man kang bayuta ka, uy? Ang tanong mo, uy. Higutom na ko. Makakaano dyan tayo ning ugay-gay, girl. Nga diyan ang imong afam. Amiw. Abby, I love you so much. Buhaton ko ang tanan aron dili ka na mangita paglain, Floyd. Kumusta inyong first night din sa first class nga resort and hotel? Amaw ka? First night ka dyan. Ang pahiyong baya. Klarong contented. Uy, hay naman ron. Nakatog taon. Ha? Ipalabaanan yun ni mo? Gibuhat na ko ang tanan bayot aron masatisfied yun siya. O kung mahimo, sa pagbalik sa States, mabinlan ko niya og anak. No? Sigurado ka na yun di ay ni Floyd? Ha? Abigail?
uyab nga kano. Maong na-inlove na dayon ko niyang daan bisag chat-chat pa mi permiro. Mary siya sa Pilipinas kay nagplano naming magpakasal. Apan mibalik pa siya sa States samtang nag-process may samong papers alang sa confiance visa. Unya. Sayo ko mong nagsuka. Inas kong ginawaan, maoy. Pero may naman yun ni. Unsa? Uy, di ka kamabdos sa bigil. Mabdos na ko, ma? Pastilan og mabdos ka na bigil. Kalipay na ko, ma. Unsa? Kalipay na ko nga nabinlan kong anak ni Floyd, ma. Magpalig-on ni sa among relasyon ni Floyd, ma. Musamot nga, dalion niya pag-process ang akong fiancé visa kay duha naman mi nga paabuton niya sa States. Abigail. Ay, ang akong cellphone. May morning greetings ni Floyd. Mauman nung taning una na kong i-check mabuntag. Matag-mata na ko. May morning greetings na dayon ko kika niya. Busy lang git siguro siya. Ha? Nabala ka na ba ko bayot ay? Kay waman sab siya mag-online, oy. Naunsa ka siya? Di ba nga, nasultihan naman to ni mo siya daan? Namagdos ka na? O bayot. Hala! Ni atos nagatong Amerikanuhan ni mo, Day! Unsa? Simbak ko kabayot, oy. Ug di ko mo to, ana. Dili ingon ana si Floyd nga akong nailhan. May na namong sabot nga magpakasal, me. Nalipay pa bang gani siya nga akong gisultihan nga may maabot naming anak. Mong dili mahitabong talikdan ko niya sa akong sitwasyon karon. Oh, hey! Wait! Nihila ka naman gulog maayo niha. Bika ni Be, anaon na ka sa inyo. Wag yun? Ni ka siya message ba yun? Nabala ka na yun ko. May message na! Ay, salamat! Basahan na yun! Hindi man ni si Floyd. Hi, Abigail. This is Murphy, Floyd's close relative. Sorry to inform you that Floyd just passed away. Uy, unsa ko no? Hindi sinuod ba yun? Unsa lagi? Ay, mamatay si Floyd. Magpagkasal pa mayot. May maabot pa ming anak. Ha? Namatay si Floyd? Mitaliwan lang o kalit ang akong fiancé nga usa ka US citizen. Padung na unta mi mag-process akong fiancé visa. Na problema ko kay buntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kun mga anak nako, mabutang ba na akong pangan sa akong pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siya mitaliwan nga wa pa mataw ang among anak? Ikaduhang pangutana, madapa sa akong anak ang apelyado sa iyang papa bisan og mitaliwan na kini? May katungod ba unya ang akong anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA testing ko inikawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para mada sa among anak ang iyang apelyado sa birth certificate sa bata? Ikaupat o katapusan, unsa may pangapamaagi or steps nga pwede na akong buhaton or mga documents nga need na ako i-provide para mada sa akong anak ang apelyado sa iyang papa or maskin mabutang lang sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abigail.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na to mga problema, ato ang mga pagmaoy din ha og ato ang mga kasakit sa tong mga hinigugma og napakyas manggani ta guys. Sige lang, napailain sunod na pod, no? Thank you next. Ana na lang guna good nga no bago di ay ikaw ray laki din ha, ikaw ray babay, oy bubito na lang ingon daghag isda na ay mulmol na lapu-lapo na bangos, danggit, barilis, daghan man ganing isda karelasyon pa ba, o di ba? So padayon lang, langoy, lain-lain lang ning direksyon na to ang paadtuan, di ba? Importante, malipayon ta, mapasalamaton ta sa matag unsang grasya ang atuang nadawat. Of course, sa katong mga gusto nga mopada sa ilahang mga suwat ug suliran diri nato, naatay lain-laing pamaagi, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kiniya nga akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender, tago na to sa nagpatago ba ni siyang pangan, be? Si Abigail. Gipadasa kini ang akong suliran from Cebu City. Hingkod ang pangidaron may hinigugma nga usa ka langyaw ug buntis siya karon. Uy, God bless you ha, taga Cebu City ni siya. Punto legal kay kabahin sa ihang uyab nga AFAM. Kano yang nakabutang dito. Pero ang tawag ana di naman kano. AFAM. No? May kalit man good nga panghitabo muno imbes na nagprocess na sa siyang visa na naaman to, naatutong na paminaw sa drama. Sus, ni atras, hala, kay nato'y nahibawan, kay mag-process naman unta sa siyang visa. So, una niyang pangutana, kung mga anak nako, mabutang ba nako ang pangalan sa ako ang pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak, nga kalit man siyang nitaliwan ug wala pa mataw ang iyahang anak. Pwede nimo isuwat pero blanco ang date of marriage, unya di pud niya mada ang imuhang di pud mada sa bata imuhang anak, no, ang apelyido sa Amerikano, not until he will recognize, no, and acknowledge din sa likod nga portion sa birth certificate. Pero yes, pwede nimo masuwat kay para at least, no, nga kung mag-trace na ta ngadto kung asa na ning amahanang ni kagyo man unsa mang panghitabo ngo nga mao man di ay ni nahitabo. So mo na ni nahitabo ro, no, so nawa man, so muna dili pag ninyo pwede mada ang apelyido, no. Kaduhang pangutana, madala ba sa akong anak? Ako na natubag ha nga di madala sa anak, no, kay nitaliwan man ni. Kunya may katungod ba ang iyang anak nga manunod sa unsa may napundar siyang amahan? Medyo lisod siya kay wa manggod ta na updan sa pag-acknowledge. Kinahanglan manggod unta to nga ma-acknowledge gyud siya. Kay that is the proof of the paternity. Without proof of the paternity, dili ta makakuha. At most ragyod na butang nato nga siya'y papa pero di man good enough kay di man mo minyo, kinahanglan gyud niya nga ipa-acknowledge. So mao lang gyud na, mo lang po na problema nato diha. Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA test ko inigawas sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para madala sa among anak ang iyang apelyido sa birth certificate sa bata? Ang apelyido kinahanglan voluntary nga i-acknowledge sa amahan. Dili pwede unless moadto tag korte niya mo file tag court order for the recognition or for the paternity, no. Ang problema saon pa man nato pagpa-acknowledge nga ning taliwan naman, no, medyo lisod-lisod na unless sa Amerika na ay specimen sa ilahang DNA, no, ang fluid ug ma-prove na nato diha dapita. O kana siguro basin pa lang pero murang tungason slight ha. Murang
Layo-layo tag-abtunon ani guys, pero sige lang. Way imposible, pangitaag paagi, at least kibaw ka unsaon. Ikaupat o katapusang pangutana, unsay mga pamaagi or steps nga pwede na ko buhaton or mga documents nga need na ko i-provide para madala sa akong anak ang apelido sa iyahang papa or maski mabutang lang sa birth certificate. Mabutang siya, like I said, pwede. Ang pangutana, will that be enough proof para makaklaim ka ang akong tubag yun ana dili? No, kay kinahanglan magud i-acknowledge. But if naay laing proof, no, pananglitan, nagsuwat, nag-date, naminyo mo, nabuntis ka, or naay mga pag-acknowledge, no, nga naa siya, or ang pamilya mismo mo recognize nga siya, di man ganin niya mada ang apelido, at least basin sa binahinay, mahatagan pa di ay, no, we really don't know. So, let us try to see it that way. Ato daw tanawon, no, kung pwede ba, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta, no, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dighigapon sa tuang programa, kiniyang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka. Maayong adlaw kaninyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Torn Between Two Love. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon, Melkening? Usa ka babay nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Irene. Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta din simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy. Syempre. Love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni dako ramang ka, love? Na kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa kong pamilya, di ba? O may baho ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan? Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na akong mga ginikanan. Oh. Unsay buti mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene.
love pa ko niya. Diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Dili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikumpetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Balik dilagid mo. Para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila. Kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mabalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR. Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw? Kusog-kasuan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyang tagpayong ko. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kayo ko. Malasa na ako, eh. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung nuwa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na ako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilailan nimo. Clyde ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na may text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bahay. Dili na kayo ko laayon kay nanamang ko'y kauban permi. Ay, maudeng blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ko di mo? O, Clyde. Yes! Oh, yes! I love you, Irene. Hoy! Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to? Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili ta. O, lagi. Di ta banood sa simbahan. Mahal, actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anhira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal ka itika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy na makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibi ta. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Yan na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may hina problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero semester ang naay problema.
Ako? Huwag ko'y ayaw! Huwag ko'y kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Diyain lang ko, Irene. Huwag ko'y kapuslanan! Di ta ba kayo mong pamilya tungod na ko? Kay pao ko! Nagkamati ka? Pao ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan di ka. Naghanong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe kapiktado si Clyde. Kaya gusto na giniya nga naami anak. Mao day nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga motrabaho. Mao gyud. Unsa may sulki sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag ni mo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good? Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Yeah. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad? Maunay last na kong nadungog ni mo. O mao sa na isulti ni mo na ko karon? Wa ka puli anak nga word? Sorry? Okay, let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh, di ba mauni nga year nga nakigbuwag ka na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tama na ko na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, panginawa ko... No need. Klaro na nako karon. Nga gihimo ra din imong rason ang pagpari para magbuwag ta. Nice! Natuman ka mong gusto. Oh, hinoon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gid ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Pero mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali aran ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nga nung ako mapadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako.
Nagpakita unta ka nako. Wa unta ka mo larga. Kay ba kagpila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mobalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa gid ka mo padayon pagkapari. Di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ko og pila ka tuig. Pero wala na ako nahibaw-an nga minyo na ka. Mao na wa na ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay, wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond. Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Ug aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal gyapon ti ka Irene. Excuse me. Raymond. Mahal gyapon ti ka Irene. Dili bawa si Raymond sa kong una-una. Wa pa gid ay ko maka-move on niya. Mahal? Mahal? Naunsa man ka, uy. Hubog na sad ka. Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Bantay day ka. Ano nang ugas mong kagalingon ng ngaging mga adlaw? Clyde. Biyahe na lang ko, Erin. Wanay rason. Padayonon pa rin nato. Kinsa man eh? Hello? Love. Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag ko lang kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay ko. Ay, kung biyai, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko, kada kong sain ang akong kibuhat. Usa naman na ikabuan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Hello, Raymond? Magkita ta. Ha? Mabdus ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Ang atong gibuhat. Minyokot ko. O sa kay batiyon sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, nga naibawa man siyang dili siya makaanak. Unya, unsa may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Unsa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man.
nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CR. Huwag nahibaw kong tili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawahan na ko, Irene. Irene, mahal ka. Hindi ko gustong mawahan ka na ako. Pwedeng magsugot ng balik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal nako si Raymond, ug mahal sad nako si Clyde. Pero pareho nako silang nasakitan. Mauwa ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga kitang mga hikalan, kaagi ni Irene nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagulahan, torn between two lovers. Torn between two lovers. Ang maong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.